Hi, may gabi sa tanan. Yan sa inyong igsoon. Dudong boy sir, mananambal binisaya. Kuban na sad ko magampo na sad ta atong pangayos kay tasaan. Labi na itong mga tao makaduol nato, magpatambal. Katumutuo nga ang mga pagampo, makaayog sakit ug balatian. So bani ko ninyo magampo ta, magpasalamat ta karong gabi una. Ining ato ang kinabuhi nga dugang atong litukon ang suga atong dagkutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo katong litukon ang gitudlo ni Kristo kung saon pagampo og Dios Amahan sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo imong inarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala aynon nga nagpasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili kami tugyan sa mga panulayan ano alo sa kami gikan sa mga daotan. Kung ito nang mamahan Lord, salamat na usab ngayong laing adlaw nga mga dawat. Salamat kay Lord sa mga utang kinaadman ug libay usab sa mga tao Lord nga duol nato magpatambal ug katong gusto pa nga magpatambal nato nga musalig untag mutuo sila nga atong mga pagampo. Ang pagampo diha sa atong langit nga Amahan makaayo og mga sakit ug balatian. Lord, mabuhat lang ako kini kung kini imong gamhan, imong panalanginan ug unta ang mga tawo nakiguban kanako karon sa atong mga pagampo, ug na sila giantos ng balatian, problema, ug labi na og tawag nato kawadon, mahinaot ko Ginoo sila imong grasyahan, imong ayon ang ilang mga sakit ug balatian. O kining tanan matuman dumikan kay kami nagakanunay nagasalig gatuo diha kanimo labi na sa imong bugtong anak ni Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Okay, so mga kaigsunan ako, salamat kay ninyo. Maayong gabi. Ug labi na itong nanawag na to karon taga Matina, makaani siya makatulto sa ato gabay sa Ginoo unta ang iyang pagduol kanato uban sa iyang pagsalig pagtuo makatabang unta sa iyang gibating sakit karon. Ug usab para sa ako mga kaigsunan karon na naglantaw nato kung kamo do na mo'y mga sakit ug balatian nagtuo nga ang pagpanambal pinaagi mga pagampo ang Dios ay bahala niya ng tanan sa atong sakit ug balatian. Duol lang mo nato nara ko dinhi sa may mental no, sa may nyuloon mental yung igsoon Dodong Boy Sir na nambal binisaya. Siguro nadungog ninyo ako ang pagpanambal kaniadto sa dinhi pa ko karon hibalik na sad ko. So paki-share lang, likes, then ang akong address nara ko diri sa Nyuloon Mental, Davao City. Akong ibutang sa ako ang paano na akong contact number para makapanawag mo sama atong kaganina nga nanawag. So hinaot ko nga matultulan ka sa Dios, makaduol ka nako o makatabang ko diya sa imong sakit ug balatian. So paki-share lang, like sa ato ang video. Daghang salamat kay inyo tanan. Good luck and ang Dios unta kanunay magauban kanato. Good luck and God bless.